3, 2, 1. Guto. Ayan, salamat apo ti Yabot family itinasaya at kanabara panagtaripato yung kada kami ket sapay lang kumaapo kaputalas na ito ni Yabot family irwar yung nga irwar dagi ginababati nga squadita biskwit juice kinde kon soft drinks ikabilo nila misa ameta iyawit ko Ang tal na kaingay, kababae na nagaduda pa ilang nagbuy-buya. Ikaw? Nagadupay lati makilamlamay para kinyada dadjay. lekin baga mo la diri inak dumawtawa ta Wen angam kababay ningin amom gamen Ah. datayo nga Ilocano. Ada tanig tayo. Inya. Wino kasabihan tayo, han tayo mabalin nga mabatsan iti makanno last night wino pumpunan kasyan. Kasyan. Iso nga ipaibus na ti Iso tao. ka ipaipustahan ta nga magubguban so nga ikabil ta gila misahan tayo ta iyawit ko Abay kami tayawit mo. pasik ka kami no bigat Parang parang kamot niya. no at least imbagak tiri inak Abari ka man ingay. apay yan Ada kami narinak. inya Dito yung apart. ay tatay Wow, ang tatay. Ay, ditoy. Ditoy. inya tinari nam ayasuling Dato yun nga bakit. inya timadaydayaw nga nagan mo nanay Napata. Idna patalo ay mayaman dati panay nagpapaabak Patalo. Atid na manutawan mo. 59. 59. At balak mo ag 60. Nabigat po. Nubigay! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Everybody say! Tata. Birthday! Birthday ka. Yam no bigat. Birthday. Ayan antay. Tatangag birthday ka. Kaya mingay katan kinyam di maririnam. Daytoy ante na bayag nga maririnam datoy naut-ut niya. Nautot nga talaga binandidaan na karang ginautot. Ante nan ano datoy? TB arthritis. Na arthritis. Komplikasyon TB lagaro din arthritis pa. Daytoy naut-ut ante. Ngam day ay operasyon datoy ngam naut-ut. Tagamin at dati ay pagdikit man dadwa nga gigit mo. Kita man ang tagas niyo mo na yun. Oh, sustaw! Oh, at dalaok na! At agamo. Makanid na. Ante, ada silok mau. Nasilok mo. Awan. Sinipat nan! Awan ka talaga. Ay, karubang! Dati karubang nalay ngagdawat na ito. Karubang ti masitas kakatyay. Iso na tagmul mo lang masita. Ay, sunat kag mulmulak masitas. Nalaing mga padigaw. Wait. Inyakay mo dagi padpadigaw na king ka. At chismis kayo, Mal. Hanmot. Nagdudo ako. Hamot. At tatay ngayon. At akarga natin. Wait, ante, makaya mo nga agasan da ka. Ti sa lutsod no padpadiguan na ka ti si daam. When mo, Wow, Data. data. Datakan. Sumalagan Datoy. nakargaan dati nga Baka baka. ada karga na di padpadigo na king kanilisa. Tatante. Kaya mo ti maagasan. Da kami gamin yung bagbagada nga mga gastina na tayo. Wow. Ado tinaagas amin kami gamod da. Well, kat si kaante desidido ka kadinga agpaagas. mabalindan. Mabalin lata. Kaya naman Hangka kanon ay kaya naman. hangkangarot nga agkakatawa ante tadatuyhan nga ang angaw. Tagamin no agkatawa ka. Baka ibagada nga ko ay asawa na. Well, Ang nako. kalagasan me. Tagamin no agkatawa ka ibagada nga pilosopo ka hangka maagasan. Wow. Anti sige, medyo ibabay kasi kastana lang data kastana lang. Ang gasta na lang baba mo. Ang kidom ka ng tayo. Ang kidom kanti tay katumi tagamod mo. Ha kayo kakatawa. Pagito yung kaya ti makatulong ti karuba da. Ne, nagpuskol mo data gold mo lisan eh. Kakaasi mo dyan na pukawan. Bagi na ata, Ayan. mama ni Lucille Ay, ata. sino nga Lucel? Ajay. Ay, kung ano Katrin tinagan na. Sige ka. Sige, gar, ang, pagkakatawan na ka lang antitan mo, may kata nervyos mo. Uy, ako rin kakita mo tabak adaplat na. Hambal. O sige, kidom ka din, kidom. Iso tinagamutan na nga siya. Kagkakatawan te, kidom. Hanggang ka ginawa! Inya tinagan mo. Idna! O ang mo yung lusing nyo timang gagamot tayo nyo. Idna, tinagan na. Kung ano ni Lisa! Na, gaya! Idna, baka tinawig ni Lisa. Ingating kargam. Tilapia. Tilapia! Ay Kalangsay! Kalangsi ka talaga! Inya pa iting kargam. Lobret. Lupret!
Sosyal. Malagbisin tato ka mang kagamaw. Aguray ka. Ikatumino saan? Ikatumino saan? Ikatumino saan? Umalis! Umalis! Malis! Ikatumino saan? Nene, naturay ka, di may kataw. Ikatumino saan? Haan, naturay ka. Sika ti magtilay, sika nabigpigsa ka. Imalis! Imalis! Ay, nagkulipagpag latiliw ka. Ikatumino saan? Nay, naturay ka, sika naturay, sika ti magikat. Datan, natiliw mau. Ay, tilapia nga talaga. Tilapia. Burburan! Nay, nadatat siguro yung tilapia nga muna umuli bayaban. Sorry ka. Sige, tanglot, tanong ka makapulos. Ikatamuin mo saan? Ay, kadun. Ikatuko. Kato ko na gimimas ka mo. Animal ka. Ako daw! Naangsal. Namagaw! Naikajigamot mo antay. May kadun. Mayatiri na maun. Kita man mamati ka kanya may. Dito'y antay, into nubigat, numakaring katiagsapa. Dato'y ilambong mo, kagudwatabo. Wow. Dito'y may sabaso, isuti. Ilambong. Tapos no tumakki katiagsapa, ilaok mo jitakken. Tatluhan nakasarakan itigamot kan bad spirit. Wow. Di kagudwat is inumam. Wow. Di kagudwa jen ti kagudwat itabaw. Isu iti banyos mo tabagbagin tano di nakasigan ti manggagamot. Bad spirit. Yawit mo dato yung Yawit mo tiwag. kantay. Amo mo na ramida mo na. Muter aramido mo. Kita man di nakaagas ka man. Nakatulong tama lang. Wag. Bukod ti panagagas ingay. Apaya. Atang alang-langam. Nakad-adal ka mo. Nananasuling no adal ti pagtutungtungan nangato ti adal kaw. Kasano ka nga daw? Kuno tumangad ka marigrad ta kalugong mau. Nag-elementary ka. Nag-graduate ak ti elementary. High school. Nag-graduate ak ti high school. Amom ti nag-eskwela da high school ak. May kadwa nga kangangatuan nga eskwelaan ti entero nga Pilipinas. Na nga itong eskwilaan ko na. Wag. UST. Ay, nababa. UP. Nababa. PUP. Kababaan. Medyo bandangay. Ijay Bingate National High School. Na nga ito dyan at abambantay. Isumuti ko na, may kadwa nga kangangatuan ko na, bambantay, diras, di ko nangataon. Ije ka nag-scout. Well, Among magarot ag Ingles. ay, English. Wow. Best in English sa kidisuling, inya kaya mo reading with no language. Mat ngay mat. Mathematics, Wow. ay nauray arithmetic, manimanik lang data suling. Spelling. Best in spelling ak iday. Ay paisaw. Well, Subukan da ka. sige, padasaw. Kaya ma'am. Well, Spell Mississippi. How? nagatid tugma, tiba bati mo. No? Sabaya ka raw. Spell science. Science. Ne? Supatam! Absinak din suro ni Madam May. No? Supatam, spell science. Layong sa mapanak ki din. Alay, mapantatimak. Sige, mathematics. Sa inya ko ng tatay. Subra ti adal ko. Na nga to adal mo, subra. Wow. Dataw. Subukan da ka. 1 plus 3. 6. Hoy, 1 plus 3, 6. Di mo subra adal ko, di subra mo tasumbak ka. No. Sabaya. 6 plus 3. 9. 3 plus 6. 6. Hoy, binaliktad ka lang sa lisod ka. Kung binaliktad mo di sa lutsod mo, tinagtambling mo tasumbat ko. 9. 6. 69. Mathematician, apay kapoy. Una, dati mga raw. Sige. Noon muna sumbatan dataw. Nakita din sa dagaw. Ipakpak ko tawlaw. Nananasulen, di ka nagamak. Malsok at barukong mo di tao. Dataw. Atay, sumbatam. Sumbatak. 1 plus 1. Day agor uray kasuling uri ubing nga dagita ang muda mo dayta. Sumbatam. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. Goat. Inya nga gout. Utsaw, wala nga hihirit ko pa lang, no kahirit taktidos di pulat. Laki na. Natayan, sugalan. Sa palyak. Tatayingin. Oh. Titungtungan tatabiyag ko. Biyak ne, kapag bibiyang ay tabiyag mo. Ana, matmat lang agkwinta ka. Ay, kwinintahan mo lang. Wow. Sige. Biyag ko titungtungan. Wow. As pangarigan siya. Ay. At dati talo nga asawa. Ne, apay nagutog ka. Ay, aguri ka. Kas pangarigan lang. Tagaduma asawa man niya. Ay. Kas pangarigan siya. Ay. At dati talo nga asawa. Well. Diyo mo na nga asawa. Ay. At dati pito nga anak kaw. Nagaduma. Correct. Di may kadwa nga asawa. At dati talo nga anak may. Ngayon, nalawan. Di may kadwa nga asawa. At dati walo nga anak may. Ay, gagagasay. Tata tinamag.
Mano amin ti anak me. Nene, pagbibiyang ay dagit anak ba, pwede pabilang mo kita, kapay na panagpunang tapirtam, pangkarakan nga babaw eh. Kwenta. Amo nga saludsodin kinyak suling no mano ti anak mau. Inangay ka raw. Saludsodin kinyak no anya sakit mau. Nya sakit ka. Utto. Animal ka, talo asawa na, nagadupay ang nanay niya, kay kayang lakupo mau. Aray, kunang tatay, lakinay. Weng. Sugalan. Weng. Ag sugal ta. Inya nga klase nga sugal. Ag pinustaan ta. Sigurado nga maabak na tao. Ana nga mga ba? Pinustaan. Alay, tataw. Sige, pinustaan. Sangaribaw. Nay ang nga babaliti sa nga gasaw. Nay, ag sugal ka, iparparmaon. Sino kayo nagpasuraw? Oh, sangaribaw. Sa nga gasulaon. Sangaribaw. Sangaribaw. Oh, tata. Ag pinustaan ta. Wawawawin. Amin nga sa lusod ko. Ay. Sumumbat ka. Wala nga mga tigasumbatan, di maabak ka. At dati talo nga sa lusod ko. Natural, sumbatan ka mo ti mamilaw. Ngam amin nga sa lusod ko. Iti isungbat mo. Nya. Tinapay. Naglaka. Tinapay. Oh. Whoop. Alam pa ilaan. Agro-gro pa ka mo ti kwarta. Nay, baktik ka lang nung kayo tinisado kwarta at tanga panawal. Dato iti umuna nga sa lusod. Umula nga sumbat. Iti bigbigat. Ay. Naturong ko ti ili tilawak. Ay. Napanak J Bakery. Ay. Gimatagtay. Tinapay. Ay. Alang nga gumatang kaabuno, jibikire. Whoop. May kadwa nga sa lusod. May kadwa nga sumbat. Nakaawit at di barangay may. Ay. Nagpaputo tak ti danaw. Ay. Nagtimplak ti kapay. Ay. Insaw-saw ko jay. Tinapay. Oh. Whoop. May isa lang nga. Sa'yo, nagkatang-katang na Gurita maningin. Apaya. Ada malagip kaw. Oh. Gamen, jayan nyo di Pias Villa 6. Wey. Tam amuda nga nagan mo di barangay yaw. Sandara. Wow. Nuti papapanan tayo umat nga natayan kas kada sa basabaling nga lugar. Ay. Iti screen name mo. Ingay. Wow. Tataingay. Madamag kuman. Ay. Nakananayan na gamen agprenta ti Facebook. Wow. Kita out dyan ti Facebook account mo. Ay. Itinagan mo Mark. Wow. Anya nga tapili daw. Ulibar. Oliver, whoop. Nepe nga tayo nalap. Kung nagsalud-suda. Ay. Hindi ako nagtatay amin ang salusod ko. Sumbatam tayo. Tinapay. Kung nagsalusod akin yung sumabaw. Ulibar. Oh, tungang. Ay, sinaw na suleng. Ha, mga tinapay tapilitaw. Oh, inyay-ayab ta. Kitaan. Kitaan na. Ay, sinaw na ang mga mabalindatan aramidong suleng. Aga nga Ang sinaw. magapunod na kailyam ida. Agasta-gasta ka, saur-saur ka. 2,000 na to yun. Nalawak kayang Ay, kudamdaman. ang ko'y tulaw. Dupla daw. Wow. Nakortanan ka nga naglalaki di rabe. Ang mamlagar ka na 2,000 ti ara ko. Nawang mo na ang malak na lalaki. Tinurugan dak. Inyay-ayab ta. Pinustahan mo lang. Sige. Ngam-syak mo tag sa lutsod. Sige, sumumpa tama. Ngam ti isong ba mo dyan talo nga sa lutsod ko. Sagaysay. Basic. Daan mo nga sa lutsod suleng. Damo nga sumba. Magmag na kijay kalsada. Nakapito taktay. Sagaysay. Nagdigo sa inornos ko ti buok ko gaputay. Sagaysay. Las maudi nga sa lutsod suleng. Aw, baka na. Pagpili ka. Kwarta wino sa gaysay. Namat ka sagaysay mong kabubuok. Urmutan. Agpili ka. Kwarta wino sa gaysay. Pilex, anong pipiliin ka? Sabihin mo. Yung suklay. Pag ako natalo, ipakpak ko sa ulo mo tao. Isa gaysay mo di panuna. Agore ka. Ay. Napili mo di kwarta. Naku nang tatay amin nga sa lusod mo. Sumbatam ti sa gaysay. O di sagaysay. Bagin ka sa gaysay kukwak ti kwarta. Ha! Agore ka, may katips ka, may katibak ka. Umay kantoy. Apaya. Ipayatay ko kanyang datoy. Nga pa kakanin na pinilit sa gaysay. Naglawag ni sa lutsod ko suleng. Pinagpili ka. Kwarta wino sa gaysay. Pinilim data sa gaysay nga kabubuo. Kimbagit taoy. Susudan. Aking Nagaduda. bagit taoy. Inala di bag mo. Agore ka. Apaya. Kinaurnak. Kasano ka kung mga sinaor? Nay, kunang tatay amin nga sa lusod mo, sumbatak sa gaysay, naglawag sa gaysay, pipili. Nalawlawag pa yung kabos na bulan di sa lutsod ko suling. Pinagpili ka. Kwarta wino sa gaysay. Data sa gaysay. Ilambong mo no bigat isusida. May katay. Apaya. Iso nakipagpinusta na, ta problemado Nay ko problema pa ita problema. Ang problema lagaro doon. Problema ang manal. Iso garo, ngum kailangan garo ti kwarta, iso Ano, nagpinusta na. Agure ka, adang ka na. Ay. Bumulod ak kumati kwartam. Ananwam. Agbayad ak no bigat. Inya ti bayadam. Ati nakautangak mo ta. Inya di nakautangan mo nga. Dilinding ko. Haw! Kapit nagkatawa ka nga. Taga London ka mo nga.
Lundi to lunton inya kalindeng. Asa. Paasaon pa lang ilong mangam. Nakatawa na, muda mo siguro. Nakarili da. Ay, nakatuwa kami! Kami iting ko iso na nakita ko. Ang pulipida kami na. Kakailangan ti kwarta. Mano ti masapul mo. 5,000. Umutang nga man. Kanon nga isuplay. Inyaya tatam. Merkulis. Merkulis. Na biyernes, tagkakadwa tayo. Isubli mo lang bayadam. Isubli mo lang. Mano ti kailangan. 5,000. Subli ma bayadam mo laan. Wow. 5,000 data 4,000. Dapat udim kanya nga sa ngaribo ha. Nay! Nay, paano pulpul daw? 5,000! Kamanintun mo. 4,000! Na dapat udim nga sa ngaribo. Nay, kasi ano kaya siya tinakautang kasi katimutang ta 4,000 ka. Kwintaw. Sige, 5,000 ti bulbulo daw. Wow. 4,000 ti integ ko. Dapat ko na ito. Wow. Gunay ka, 5,000 di bulbulo daw. Wow. 4,000 day tanayawak ko. O dapat udim. Ay, minyan, ko pinayawan ko. Oh, No? ito yung Sige, sige, pinaka- damdaman, tulag sweldo ak. Para sumadimit ito, ipos kayo pisbaw. Ay, pangaasim suleng, datakot sang sangaribot, ipakabababaan, tidayaw ko nga baklan. Alay, mapa- Bayadak madamdama. Ay, at pantat English. English, sige. Inya English ti aso. Song. Wow. Inya English ti pusa. Cat. Inya English ti kabalyo. Ani man kakabalyo ko lang ilanto mo ba itakitam kanya? Horse. Horse. Spelling. Spelling, sige. Spell dog. D-O-J, dog. Pulutan, tilalakay nga mamartag. Ako rin ka, D-U-G sa dyan. Oo. D-O-J, dog. Pulutan, tilalakay nga mamartag. Spell cat. C-E-T, cat, meow, palamanti, siupaw. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulitan. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. Partakam. H-O-R-S-A. Partakam. Ya, tagadagdagadagdagadagdagadagdagadagdag. Oy. Apa ini tagadag-tagadag? Papaspas ka mga papaspas ta kabalyo, di ko tumarayan. Sa malyak na spelling. Spell Brazil. Brazil naglaka, B, R, A, Aray ko. C, I, L, no di ka maglisay. Brazil na ta. Brazil naglatak niya, nalalatak yung kabus na bulan. Ang tid na, nakita mo di Brazil? Nakita mo di Brazil antay? Wingka, patata mga bagte. Nakasurat di akin makita. Kaupilex, nakita mo yung Brazil? Hindi. Arap. Anot ka lang karoon, arap ka pa. Data nga Brazil. Ay. Ikatod man tayo. Brazil. Wow. Ikatod man tayo. Braz. Ikatod tadzay. Braz. Ikatod tabra. Susaw. Apay na susaw. Alay, katong tabra, minyak mabatay. Mungay. It's atay. Gari ka maningin. Kaya, Gamen. Balita. Nakap-abroad ka kano ito. ay wawawan suling, nabayagak ti abroad. 30 nga taon ko di abroad. 30 years kaya bro. Nabayagak di abroad. Nagpaut mo ta. Mano taon mo? 28. Hong. 28 tapos 30 ka taong ka dyan bro. Kuwan. Agore ka. Kano ka na yan 1992. Anya nga bulan. Bulan. Birthday. Birthday! Basta pa nagmamangga. Panagmamangkatay! Ay, panakayan ako. Adong ang ilaw ide. Agore ka. Ipataros mo. Apay 28 sula taon mo. 30 nga taon ka dyan bro. Kasi now. Kastoy ti istorya na data suling. Itidamdamo ni tatay ko tinapan igay China. Tugot-tugot na kiden. Nagtugutan na kanya. Ang takdi sa look na, Ah. ka nagsarak ni inang ko kinitatang ko iji China, iji da nga naglabing-labing, iji da nga binuti spare parts ko. Ti spare parts ingen para tilugan. Para tiluglugan nga, pwede ka kikit yan suleng. Dagito yung aksidente ko, matuktok ko lang dati tulang, iya Ah. kapanda yung orthopedic. Tagi natukkol nga tulang, sukatanda landok ka, landok kinyatawag mo jay. Spare parts. Sukat tatatungang. Nakatungang ka mo. Ang kamandanagan, tanayo nga sa nga pulo tatungang mau. Napanam nga bansa. Sa nga pulo nga tawag ko di China. China. Sa nga pulo nga taon ko di Japan. Japan. Sa nga pulo mga taon ko di Amerika. Iso nga 30 years nga nag-abroad. Napangkat China. Well, No talaga napangkat China. Amo magkaroon dagiti pinagsa-South in China. siyempre sa nga pulo nga taon ko nag-diyan ito. Iwang ka na sursuro ang sa South Chinese. Subukan da ka. Sige, padasal. Amin nga ibagat nga Ilocano. Uh, I-translate mo ti Chinese. well, Mayat ka. Oh. Sige tataw. Kas pangarigan. Ay. Magmag na ka di karasada. Ay. Nakakita ka ti kwarta. Ay. Pinidot mo. Kasano maata nga ibagat ti pinagsasaw ti Chinese. sige, magmagna di kalsada, di ko nakakita ti kwarta. Pinidot ko. King kukwa. Nga. King kukwa. Nga nga kukwa. Hamo nga bagay, ako mga bagay, king kukwa. Ano ba mo? Damay kita.
Libe ko singaw lo. Mayata. Naglamuyot kas nagkarkarayang nga ulag. Bulitaw. Libe ko singaw lo. Hami na tarusan. Amo na tarusan. Ah. Libe, pili, kusing, singko, gawlo, lugaw, pili, singko, lugaw. Tagalog ba? Chinese di jay, magisuro ka. Napanapay. At da jay Japan, sa nga pulong nga taong kumati jay. Nagtsapang kamot. Wang. Dam mo magardo dagiti pinagsasaw ti apaw. Suling, no kasano ka ado tinasursuro nga pagsasao ti Chinese at ado ti Hapones. Ah, sige, subukan da ka man. Sige. Amin nga baka man nga Ilocano translate mo ti apaw. Da talaga ayam, sige. Gas pangari gani. Ay. Data nga ubeng. Data nga ubay. Nakita mo nga one suot na nga chinilas. Anya awag mo tate pinagsasaw ti apaw. Saka-saka. Saka-saka mo paiso ha. Data nga bakaw. Data nga bakaw. Mabisain, pakanaw. Mamabisin ka, mangang ka, Ti hapon di jay. Ati lang. Ay nakastoy ti istorya na data suling. Idi dagitoy hapon ket umayda saksakupen ti Pilipinas. Oh. Ato tina-adapt da nga pagsasao tayo to isu nga tinagsubli da di Japan isu magamgamiton tan. Ato pa emaw. Sige mangipagaka. Oh, inya ti hapon itilugan. Woto. Inya ti hapon itinateng. Wotong. Inya ti hapon ti kawayan. Rabong. Inya ti hapon ti tulang. Boto. Inya ti hapon ti tultulang. Boto. 150. Inya ti hapon ti napintas. Akichi. Inya ti hapon ti nagalas. Chitae. Apay nga no tani pilit si Chitay. Data ti kwa chitae nga kalbo version. Tataingay. Nya pa inaparam. Ijay Amerika 10 years sakmat ijay ka nag-eskwela ti college. Nag-college ka. Of course. Wow, damagay mo utak mo. Animal ka dinakdakan tupay ada utak na siya nga taon. No talaga nag-college ka, nag-eskwela nga. Ito syempre tinag-eskwela may isa nga mabigbig nga kapipintasan nga eskwelaan tintiro nga lubong. Inyang eskwelahan. Harvard University. Agoray ka ingay. Apaya. Data Harvard University, pang mayaman dati Ay, eskwelahan. excuse me Salape for your more information suling mayaman kami. Ato kwarta yaw. Mayaman kami. Mayaman kayaw. Kurang lakwartan. Anya nga kurso tinalam. Pagka syempre tinala nga kursok di kang nginaan ti tuition fee na kung karirigatan nga ilipas. Inya. Lighter mechanic, major in vulcanizing. Nawang kas dyan. Ada, Kasano? lighter mechanic kuna nagtarimang ka ti lighter, gasol, gas stove, shilin, butane, dagijay. Oh. Major in vulcanizing, ag vulcanize ka ti bukato, barko, dagijay. Tala ka. Awan ti dalig ti barko kin bukato. Nagapuk Amerika. Maday. Siya nagapuak, dambok, dagijay. Speaking of America, dagiti Amerikano, naglalaing da nga gimbintaw. Ay, hangko itulok suling, nalalaing ti Pilipino. Nalalay ti Amerikano. Nalalaing ti Pilipino. Nakaapoy ti Pinoy. Kasano nga makuna nga nalalaing ti Amerikano ng ti Pilipino. Amom di Amerika. Ay. Nakitam natin nga karnay. Awang mal. Pada kay ni Felix, sarap pa. Nakita tuwinid na niya tay. Dati nga karnay. No inyo nagmuti ta makina. Nurumwar nakalatan to. Ijay Amerika dayta. Wow. Nakapoy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino. Ang kasanaw. Tano di Amerika kat isir dadatakar ni ti makina. Ito no rimwar nakalatan. Oh. Ito'y Pilipinas. No ni idna kat simrek di kalkalapaw. Oh. Sinaro no nilakay na. Mapalabas ti siyam nga bulan. Tao dayta. Ay, nagsisiwi Wan, daw. adapay may isa. Oh. No nilalaki kat simrek di kalkalapaw. Sinaro no ti bakla. Mapalabas ti makadomingo at inmax na. Wow. Mamangtod ka in Max. Wan, mamagtudak ti inmax depende ti performance. Agari kay nga. Nakaapoy pa iti Pinoy. Ay, awan nalalaing ti Pilipino. Nalalayang ti Amerikano. Takasaan nga makuna. Amom di Amerika. Oh. Ang patayab da ti plano. Awan ti piloto. Ay, nakapoy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino sulay. Oo. Tano di Amerika kat agpatayab da ti roplano, awan ti pilutaw. Oo. Ito'y Pilipinas, agpatayab da ti piluto, awan ti roplano. Wow. Natakot kas jayan. Agda, Ijabanda. inka di kapis, di kabisayaan, nagatunga aswang, agtatayab da. Agari kanya ko nam. Aswang. Amom di Migamen. Ay, Uso-uso data ka chismis nga swam. Eh, baya. Tagamin, nagado chismo sa Gemay. Marites. Wow. Ito yung matayan nyo, apo, ado mo ti Marites ditaw. Ay, Oo. ado, no ado ti chismosa dito lugar yo, apo. Hang kayo madanagan. Tano awan ti chismosa, bure. Wan, awan pa'y magibos ti kupon ban. Anuan da ti kupon ban? Pagkarami na sumaw. Ay, animal ka. Apaya di Amerika. Di Amerika, di Ay, Amerika. di ayan nyo. Nakaratar dagiti chismosa. Apaya niya ti chismis na sulay. Ibagbagada kid din nga si kami nga pamilya. Iti nga banda. Tay, may. Jay. Tayat yat. Ayan.
Jemay, Ah. nagatuchismusa ati bagbagada, aswang kami nga pamilya. Nay, kunya nga iti kunam. Nagibagakin ni inang ko nga bakaw. Bagakin niya na, nagipulong nga. Tatada di bakit, agbuy-buyabaw. Tatada pa nang iday. Inang-inang ko na. Amom ay chismais. Nga day nakong ko na na. Aswang tayo bag ka na. Nay, kunya nga kunayo bakal. Nagtakdo. Nirakot na. Tapos, Sa nagtayaw. ay, animal ka! Kutagpay-pay sugar nga aswang kayaw. Sa nagtayaw. Nay, apo minatayan, no dumawat tilanan, yung ikan, agbubwat, abagbagina. Adawit kaw. Wow, Girl Scout nga aswang. Adamot So chismusa. kita madilawang dagito chismo sa uri si Kamo Gayam. Apay pay sa ingay. Nga di Amerika, nagadal ka akas sundalo dyan. Abawawon suling. Nag-eskwela, tiki na soldado di Amerika. Oo. Ngam kaputa sinurot ko tirinak nagbaling nga bakla inyak intol-toloy ti nag-eskwela, tiki na soldado. Datayo nga Ilocano, dakasabihan tayo. Ay, nga di jay. Pati jak kita. Ay, kay mo So kasawon. may pakita dito barangay Manduyan, Oo. hinaadal mo akas sundalo di Amerika. Ay ipakita kito ginadal ka. Mayat ka. Oh, sige. Sige, shock ti kumandal. Oh, sige, siyak ti soldado. Attention! Natarangay. Palto-palto tungang. Si Kama no nakapuukan ti soldado nga nakaigam ti pala. Okay. Right! Pakasti ka ba sa'yo? Pakasti ka. Right! Five! Ngay, apay na ba't ako kumigtot ka? Right piece ko nam di rupak ti talyaw ka. Oh. Kas ano ka raw? Hang kasta tinaadal ko di Amerika, kurang takuman mo, kastoy kita. Right face! Isurot ti bagi. Oh, di nagpintas, tag-tirater. Right face ko lang di rupak lay talyaw ko, isuro mo ato Katawaan bagi. na ka! Si kakite, ngal-ngal ka nga kumandang. Si katikak katawaan da, apay siya. Ako rin ka isurot ti pagi ko na. Kuwag. English ang data, ano talaga nag-adal ka di Amerika. English ang kay surot ti bagay. Oh, sige, isurot ti bagi, English. Wow. Oh, sige. Right face! Isurot ti bagi. Islang ah. Di ba nagsosyal? Isurot si Bagi. Islam. Sige, sir. Attention! Agkidom ka man. Pick upan yun, Madam Gisa. Animal ka! Puri na riya mo tayo magbagam. Attention! Nakatisyo na ko. March and march! Forward march! Hold! Left face! Insurance begin! Left tungang! Left! Pasensya na, bakla na, tanga pa. Alright! Left face! Nakalipa ka, napintas ka, ngal ka mal. Si kaangal-ngal, di mamuti left and right! March and march! Forward march! Hold! Akol ka, lang ang buraisog, dagit nagbuibuya. Animal ka, lumdok mo di hills ka, dito mo lugnak, tinangya pa nam. Left! Pasigig march! Kanya kayo mo kasawon, karapang. Datadarat. Forward march! Naglilisay! Hold! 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 Nagsigang Hold! magsapul ti kwartan, aya. Backward march! Dahil ko kasano ay nagkatras ni tatay ti darat. Turni ka, na. Pagtiritiron na ko tasuleng. Al-al kang dadagi tagbuy-buyan, animal ka. About face insurance Oh, begin! kasaan. Right! Pasigig march! Oh, nagbuiga mo. Hold! Forward march! Oh, dato yun. Oh. Hold! Bayang magili, handa apit. Forward! Jump! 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 Animal ka kasano ay tilumakoy dito ko darat. Jump! Bladed! Bladed! Aramidan na mga asaw. Forward march! Turni ka. Sige mansaw! Wow, magic! Agul! Takpiling ka man! Apayawan mo ng ngagaw. About face insurance begin! Oh. Forward march!
Right face is sure to begin. Wow, bad trip. Animal ka, paano mo paniturungan? Ako rin kagama sa alam. Baka magkasala na po yung sisit, di paniturungan. Awan lang nasadsadya mo taon. Ako rin kakapilpili ang garon. Forward march! Ho! Tagmamag yung tikulan na pitchas dito yun. Sigamot ating nga nakapuraw. Napuray ka mo, hindi ka nga. Ada lumabas na sundalo. Hindi ka na eh. Basta. Right face is sure to begin. Right face tungang. Correct, mate! Right face na. Kamuhan baka nga pasigay. Aliyat tikulang ka to yan. Apay ngay taglisi ka, Uncle. Wow, kasla si Kapay Lugi ah. Ay, asawa ni Edna. Antay, aming agago na, til-tilin mi lang. Ang talakal na kanya, ta sundalo dito yun yaw. Angkal, sino nga iti pa, nabati di kampu tayo? Nang Cap Sergeant. Captain. Uy, nag-emerging ipon na ni kasla bukal mais na katurnal dito. Angkal, ata trabaho. Nagtatrabaho na, sundalo ka rin. Ayaw, sayang, ikak ko matrabaho, 2,000 may sa oras. Niya trabaho na. Agtader lang di sangot, di balay yung refrigerator na yung tigarrita. Tapos, Tapos agtader, tapos na dagumatang, ante, royal man, nga, lipok ko na yung tingipon. kan mo pinag... Ante, cookman, lipok ko na. Forward march! Forward. Home! Ante, batog mo ko dito yung tibungal ng malakaya. Right! I love face, t-shirt si Magi! Forward march! Home! About face, t-shirt si Magi! Down! Hindi yung pakastoy mo matangkol. Up, up, up! Up. About face, pakayang! March! About face, pakayang. Stomach in! Hinaan mo na! Naang tuol. Stomach out! Down! Up! Down! Up! Down! Up! Down! Up! Down! Up! Down! Up! Down! Lali! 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 Lali. Down! Nasulay kita ba? Apa yan? Ringwarin tila dekladan. Alright! Ayan, thank you so much sa taapot ya. Final set miniingin. Sapay ko magarod apot na naikat mi di basit nga ladingit iti pamilya yabot. Kinaikanda ka iti basit apo nga entertainment. Hanyo kumaapo nga liplipatan nga subscribe, i-like, i-share, i-follow apo ti YouTube channel ti Soleng Daos Band. Tamay sada apo nga kailyan, suportahan da kami kuma. Ayan, thank you so Well, amo much. may apo nga adote nakapag-follow kan nakapag-subscribe dito barang ito ini tilawa kan iti Suling Daos Band. Dagiti ampay nakasubscribe kan nakapag-follow apo, i-follow yon kan i-subscribe yung tanong ti kastangay kan umabuya yung apo iti nangyari tantang arabi kat ma-update kayo pa dagiti dadto mga pabuya minuman na bitbitin kayo. Tanong ti kasta umadupay apo ti supporters may tanong proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan, kan proud to be Tagalawak, Tagailian tayo madnan ti Suling. Ayan, Kastamat sige, thank apo, you. dahil iti pamilya nga nasignan, agpaspasalamat kami, itinabara ko nasaya at nga panagtaripato yo. Kastamot kada kayo amin apo, paspasalamat kami, iti anos yung nga nagbuybuya. Tadagita napipigsa nga katawa yo, napipigsa nga palakpak yo, kung nagsasamit nga isim yo apo, iso ti inspirasyon mi, iti rabautin tablado. Para second condolence to Yabot family and once again to Mr. Bishop compliments ng Abad Carinyo Funeral Homes. Palakpakan tayo manhapon niingin! Kastamot ng Tisulayng salamat, Naibag Therapy!